DXDC Radyoman Report. Excited na ang Kathden fans nga mag-Agosto tungod mao kini ang gihatag nga tentative date aron nga sugdan ang reunion movie ni Alden Richards with Asia's superstar Catherine Bernardo. Nagkaideya ang mga fans nga posibleng sequel kini sa Hello, Love, Goodbye, ang kanhing movie sa duruha nga nahimong blockbuster niadtong 2019 tungod na hisgutang sa Canada ang mamahimo nining shooting location. Diin makonekta sa ulahing eksena sa nasampit nga movie nga ang karakter ni Catherine milarga pa Canada aron nga kabuton ang iyang pangandoy nga mamahimong nurse. Gawas niini, threaten ang ubang movie producers tungod na bani og usab nga ang bag-ong proyekto sa tambalang Kathden posibleng usa sa mga entries sa Metro Manila Film Festival sa December 2024. Hinungdan nga nangandam na sila sa lain pang genre o kategorya nga ilang ipang-atbang tungod dili malimod ang kakusog sa team up ni Alden ug Catherine sa showbiz industry. Sa karon wala pay kumpirmasyon kung Hello, Love, Goodbye sequel bagid kini nga proyekto apan kun og galing man kauban paghihapon nila ang tanang mga cast sa unang proyekto. Alang sa DXDC Entertainment News, Radyo Man, Juna Sombito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.